Gisaad sa lokal nga kagamhanan sa Cagayan de Oro City nga masugda na ang dugay ng gipaabot nga health center sa Barangay Carmen. Human ang naitabong groundbreaking ceremony nga gipanguluhan sa lokal nga kagamhanan sa syudad ni atong 2023. Hangtod karon pulos mga steel beams lang gihapon ang nagbarog sa tukuron untang health center sa sitio Makanhan sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Gani nalangan pa og samot ang mga proyekto tungod sa mga isyu sa LGU ingon man ang kontraktor niini sa milabay tuig. Hinuon gisaad ni Cagayan de Oro City Mayor Clarix Uy nga sugda na karong tuiga ang pagtukod sa mga proyekto human nga nakakuha na sila og bag-ong kontraktor nga motrabaho niini. Duna say adjustment sa budget niini labi pa nga nausab na kuno ang presyuhan sa mga materyales karon epekto sa krisis sa lana. Pero ang plano ana yor mo gyapon ang structure. Kaya mausab, no? Ang daghan lang kausaban ang mga presyo sa mga materialis nga gamito niya na tungod lagi nga wala na to damha nga adunay fuel increase. So, mo kuan man gyud na, musubay man gyud na. So nginana lang gyud.